3, 2, 1. Ate panagkama. Nagkati maanap di ting alutiin. Matulog matay. Hindi mar pa nakamoy na rin kas natin yung patang tinuang. Inya tinagan mo manang. Ay, kas na ginagan. Meron no si Diablo kay Matt Jr. O si Jablo Kimat Junior. Ang amak mo dati na tao. O si Jablo Kimat Makimat mo lagarutan jablo kay kanima. Nauuyong dato ya. May amatay man nagpanalagin niya ma. Hindi. O si Jablo Kimat Kimat Junior. Junior. Nadapay ni Senyor. Niya. Renoso Diablo. Rinoso jablo Jablo kimat. Kimat. Apay nag-aanag mo tanagam mo. Apay di mo nga, apay nga tahan mo nila ang tiguroon. Ano mayak ko ma? Hindi kayo tininong ko. Hindi kahit pininong mo. Manotawan ni Manong o si Rab... Ano? Basta di palayaw mo. Basta Kimat, Jablo. Anong tawanan ni Jablaw? At tawon ni Golden Boy. Golden Boy sa isinta, oy. Sa isinta maun. Kagsapa ka mga nalungtutan. Di ka may nagmarmara sa bakalangakan ka. Ay, wala na, Golden Boys O, una. apaya. Pati sangaw na Golden. Agad ko ba ito? O, ay, salapi lang ti Ay, Golden. salapi. Salapi. 60. Ay, kasi mapakawanak pa eh. Ada asawa ni Jablaw. Ay, limada. Wow! Wow, Lima lima. ang asawam. Piling. Ang muda, manong Jablaw ang asawa ni Sula, mina. Ay, di dumala. Tidak Ay, ito dumala. malaki. Maminsan medyo napiksa mo, tipakinakong na dato nga lakay. Manong Jablaw, anya trabaho. Ay, ito. At martilyo. Akmar Martilyo. Akpok, pok, pok. Akmar Martilyo ka tayo. Lansa. Uy, napay sumot. Alam ka. Ang martilyo kasuman. Kaya, ay, karpintero kayo. Ay, karpentero ni Uncle na Tata. Jablaw. Dato yun. Uy, Ay, gusto! Oh. Jablo nga talaga isuna. apa ya? Sakto inagan na kan dayjay trabaho ng karpentero nga gilanlansa. Apa ya kami? Isok nang ilansa kini Apo Jablo. Ay, kukunin ka. Ay, ang mok, dito yung union, ato nga talaga di Shell. Wan. Ngayon nga nato ni Shell. Animal ka. Nagima na nakukunan ni kas nakalub ti bisukon. Ay, amay na ano takutom. Aman sa magkukunan. Natupakan nga ro. Natupak ka. Nakakasimod ka. Ano 40 days na datangan. Ay, nabayagan. Tatakanta ka ti Ilocano song ang. Wow. Angkal makiride on ka lang kanyami ta amin nga iba kami joke laang. Wan. Ang angaw laang dahito niya. Ay so tatak angkal na Dangdanggan. Dangdanggay. Wan. Asjay. tatama nung siyak na anti Soleng makaya mamuak pay. Siya mat Nagulit ka. Apaya. Nagtangkag ka man si kansama binal sa muda. Siyak ni Solidad. Sunan Soleng iti Siya kwarak mat malayaw ni ko. antikal nga ingin. Apay tantikol. Anti nga kaukukal. Ang kamadalakan ata kayo nga ukulan. Wan. Ay, ang kamadalakan. Tatayo. Ang kansyon kami ni Auntie Suling ti may isa nga Ilocano song. What? Tapos nun niya ti kinulting na kaparte ti pagpagit isumot ti kulting ang kinya. Kasyan. Inigaman na dato ito. Wan ka, madahon mo to ah. Ang kamakuruho, Wow. ang mo madanon data madapanan. Asjay, Ading gala kalating nga. Wow. Wow. Wala, bore ka, apurado ka mo, mapo mo, matibab mo daw ti putik ko. Kasi Uncle Jablaw, no niya tinigaman na taparte ti bagbagay, isumot ti ganamin niya. Kas pamaligan, pinungot ka, pungutan mo. Wala, nakasjay Ang masya ka ti pungutaw. Tas to, no intalmag ka, italmumot, kas Wow. jay. Manipot ulo nga. Magpapababa, magpapababa. Maya ang karuba ni Jablo ah, malakpatigaw. Kaya ulito. Manipot ulo, magpapababa. Apay tapos doon kita. Ang damag kastak, pakadatakkel pa. Ang ko nga pag-intirisan data. Manipot ulo, magpapababa. Magpapababa. Natiliw. Tatay ng kal. Ang puntang sala ti Balasay. Ay, ganun ako mo. Oh, Suruwanda ka. Suruwanda ka. Ito. Inapo nagtatanggam magtaramay mo. Aguri ka kitanda tiramay mo. Okay. Ni nakadumo man sana. Animal ka dito yung kalyumot niya.
Ramay ka na nakulog ka man nagtrabaho. Wete, nakulap tinagago. Sa bagay kuya, ngam niya mulo na sobraan anay. Nakita nagaduman sana ni Cloroxam mo. Dato yan ang kanta tayo. Umumpa sige. Golding hands tayo. Basta. Aray ko mulo na Ang puputan mabututan maestro, pasok. Isa lang. Basta, wali Ako naman. nasikaw. Nasakit pa di bakit. Naranggas mo na pubututan ko. Sala na Bartol. Nabalag nagpasyan, inibalasa. Nabalag nagpasyan, inibalasa. Nabalag nagpasyan, una na. Ay, Diablo, dumanon ka dito'y Diablo, tugaw ka. Aguray ka. Aguray! Nagkakaisa kayo. Bagit ka to. Nagato kami na iguyot mo. Sukat ang tadinagan na madijijablong, kimatlatang. Alikimat. Amamang dijablong. Dato yan. Inig ka. Apay ngay mount. Apay ngay. Agal-alak ka raw. Inig ka makulo. Tut. Inig ka makulo. Lode. Awan signal. Lode. Ikaw. Awan signal. Inig ka makulo. Ay, nguling. Kasta. Nasignalon. Inig ka makulo. Ay bababain na. Inig ka makulo. Wow! Kaya ka lang. May bagam ka na. Ulas tumati Diablo. Di ko na di kansyon Diablo. Inigamak ulo ko na nahamnak na imamagwag. Di ka maglangang. Inig ka makulo. Na! Ay adayo ka pa. Ay ayak. Inig ka makulo. Maminsan ba'y taparong sukat na rupan? Ingati ba bati ulo ni Diablo? Babati ko ng Jablaw. Wow! Na hindi mamaw, na ina 50 anyos kan, agsasanga taw rumot mo, hindi ka pa'y amo party pagbagem. Datoy, yung tawag na datoy. Muging. Ito muging. Inig ka makmuging. Inig ka makmuging. Ay mababay na. Inig ka makmuging. Ay adayo pa kaya ngayon. Inig ka makmuging. Ay mababay na. Ipanag ko na. Kaslapag mo lagat na ukon, tituraan na nung naranggas mo, minyamit, sumapli mo, tas ang aw mo. Bumulo naman tila ito. Paano Diablo? Paano iputo mo? Diablo ka kalde. Ang marikmik mo dati ujins na. Paano pinuto mo? Bilang. Hindi mo mabilang na utog ka mo tangaraw. Adubang karta pinuto mo. Sabi kita. Ayan, anya sumarno timugi. Muging, ada pa agong. Oy, maya mo dati pan agong mo ani Well, may Kasla palatang tinyog Inig ka agong. Aguray ka sulay. Abaya! Nagangsal. Miss bukang kal. Napang ka nagpauy-uy nga. Punasan niya, punasan. Nagangsal. Ang to'y tapunasan ta nagangsal. Nangkol, mapanito yung Mrs. Boy. Mabalinang. Tingnan na rin niya, hindi nagpunasam. Ay! Tika mo nga pusti miral ko dato. Inig ka Mag-agong. Aguray. Matiriter tagong po ka. Nagato kami nga may guyog ko dati pa kami kaslapag mulaga nga pusa. Ay mababain na. Inig ka mag-agong. Mag-agong-dogong. Inig ka mag-agong. Ulala. Stop! Nagayo ka pa yan. Inig ka mag-agong. Agong. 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 Inig! Agong. Sige, tabi mo kiningin. Inig ka mag-agong. Agong makadugdog ko. Ano yung mga lapigusog mo at agong ko. Inya ti babati agong ni Diablo ay ni Kimat.
Ay, dapat hindi ang niwat ng timid. Ang mabalin Ang na mabaling tingiwat. jingiwat, alangan nga kawalon jingiwat ka. Iti tayo ni Ito'y Tine. tayo tingi. Kuya, nakaadal ka mo. Adamo ti pinalpas mo, high school or college kas jay. Among ti English. Uri Kinder no kinder lang. lang. Kuya, among ti English ti baba. Ang mo, ang mo. Hana Among mo. isurong ingin. Among tinglis ti baba, frozen. Prusan. Frozen garudan, insuro da kalagarudan. Apay ka prusan. Frozen na baboy, baba baboy. Prusan. Iso no gumatang ka ti baba ti baboy prusan ti baga. May mo, tahan mo tayo gagla ko. Ito problem, alangan na sa kami agad jazz, na sa kami lako. Init ka magtinit. Ay mababain na. Init ka magtinit. Ay mababain na. Init ka magtinit. Una lang. Ay atay yung kapay. Ay atay. Init ka magtinit. Piyan niyo na namin mo. Nilaramit mo. Ang gramas mo ti susaw. Amo na putan. Ay, naigalising. Naikagles. Naikagles ba? Sorry. Inya garot ti baba ti timay. Di ba ba di magtingol? Tengel. Naglay nga, tanay tanggal. Inig ka. Makabagkulak ni Barta. Inig ka ba? Uri ka urahin. Agore ka excited ka mo. Ganyan narami ko kanya, may sumarami daw. Aslan. Inig ka magtungol. Ay mababaina. Inig ka magtungol. Ay mababaina. Inig ka magtungol. Una lang. Ay hanay yung kapayan. Inig ka magtungol. Padasa. Alay, tay puson ka nga isa no. Ay mababaina. Inya ti baba ti tengel. Baruko. Baruko nga. Baruko nga. Ne, pangamahal na tanon na tayo pagbibiyag tubig. Kiman, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly with tire black. Ay, awang kaya mo, wow, kas na si Kapay Lugi ah. Apa ni ma? Tatani nga narami ko tabarugong mo, sumat taraming dam di barugong ni ingay. Na tanawang tanawang ka mga Lugi. Aguray ka. Ay, ma. Tanang nga matanawan ka uto mo tanawang ka nga Lugi, umpa nga guyod dato yung ima. Ang kautak, baba nga tao. Si Kaman mo yung takyag ko. Ako napakautang babamon basta dakarga na datang. Tanong nga kasi ka. Dato yan. Kaso yan, behave. Okay, behave. Behave. Hindi ka magbaruko. Wow. Kasya, ito tinanglugyan ng Sige, isuli. pauyas ko. Handa, bibitin nun, narigat ti mabibitin, nasakit ti pusong. Hindi ka magbaruko. Kani, Ay mababain. Kaya masang, hindi ka magbaruko. Ate, pinagtal ko na yan. kaslat pus-pus ninyo. Hindi na pinaggigilak na eh, kasi yan. Ano man ka, nagtangkong mo, itakulap na. Sige may patuloy mo di marulos, di mo kwa na mungay na. Pamusa ibra na ay. Ama pugsa di prana. Oh, di igalo Makapugsa itain ko ko. pa ibiyag data. Hindi ka magbarumon. Ay mababain na. Hindi ka magbarumon. Di mo ka ay atay mo ka pa. Ako rin ka nagturusok kamay. Barukong. Dua. Hindi ka magbarumon. Kasi niliyug-yug ko. Yug-yug ma. Hindi ka magbarumon. Oh, Bahina. damay. Kinoldin ko mo nga ay mababahina. Panibal ka, wala lasukar. Kasla na mapabuyan ni tatay ko. Kinoldin ko mo nga ay mababahina. Kaya, inaprusak baruko na ay adayo ka pa ay ayatin. Inuwak baruko. Oh, aguray. Awang pa yung kansyon. Ungo. Inong baru ko. Sige. Na,
mito. Pungkunang tautog ka kalit. Ako sana ko. Nalbus Apay kami taman mo kami minungwan. Magamot! Nagta, anya iti baba, ti barukong kimap. Pusong. Pusong. Ito niya. Dato niya tawag ko ito eh. Di pagsalsalat ang tiling-ut. Dinasakot Dato. no malamiisan. Rusok. Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Danang injak. Di mamaw. Dato. Adi nagtutubay ito ang maw. Dato'y rusok ti Tagalog na sikmura. Inya ti English ti sikmura. English. Amon ti English na ti sikmura. In the sun. Wow, apay na indasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. English rusok in the sun. Ingat English na tayo. Hindi ay baba. English na, English na. Amen. Amen. Lain. Hindi tayo in the sun. Hindi ka makroso. So, dapat irusok ni Ay, baba. Baina. Hindi ka makroso. Rusok. Ay, baba. Baina. Hindi ka magusok. Una na. Ay, mataas ka buntalan. Ay, aday. Uka pa, ay. Hindi ka magusok. Ay, Ay, baba. mababalina. Oh, mayatal, dako yan. Inya ti babati rusok ni Kimat. Pusong. Pusag kita man ang pusag mo. Ay na! Agor kay na mga marunggay tay tugkel ko agugbog no bigat. Kadagdaga. Hoy, excuse me, ini nang daga-daga. Kanya nga tata. Panaraton. Di taga mo laos ni apo. Ay nagima rin. Apo tumawa ta man tire. Apa yan? Itugkel ko to'y mapalabas ni makadomingo punubon dato yun. Kita may mamot tapusog mo. Na makalapos sa tatitug dato bato. Ay, paano makal... Ayan na di katitugan nga ramay mo Kimat. Data ti pagputikot mo dyan ti pusod ko. Among Ay, tatay ko. basit ni Kimat. Kita naman. Aguray ka, matanawang giruangan ti Among dyan langit. ko tikaw. Kalang putikot na tilakaw. Agsuke, agsuke. Siyempre, dagiti balda dito yung kasiko na ko ha. Tirong magsuksukay lang dadaka. Sige. Sige ka magpuso. Data ni. Dada, sige itutok mo. Itutok mo, ah. Sige ka magpuso. So, Ay mga baina. Ibay-bayak mo. Sige ka magpuso. Ay mga baina. Sige ka magpuso. Una na. Kaya dayo ka payay-ayate. Sige ka magpuso. Ay mga baina. kapag namin, panag kitang mo doon na. Inya, di ba ba? Di pusog. Yan di ba ba ti pusog mo? Pusong. Pusong, ay sus, may sadangan lang. Madanon ko dato yung suling patul-tul ah. Oh, naman tultul na ka. Wala, idatay si Pusong, ay Pusong. sus! Malang! Si Papa. Hindi ka magpusong. Ay agalo-alo. Hindi ka magpusong. Ay agalo-alo. Hindi ka magpusong. Una na. Ganganin ay hayatin. Hindi ka magpusong. Ay agalo-alo. Inya, di ba ba? Di pusong. Datay kababan. Data nagpalitan ti duwa nga silang niya data. Ajay. Data nagtu. O data ngamot teng tubitak mo tas ang awin ko. Data lasag nga nagtubaw. No. Okay. Luwang klase. Well, Duwa nga tuwang klase. klase, inya karod dagit nga duwa nga klase. Kanya. Nyakin-nya. Ukol. Ukol. Tatan. Tatan ka timata na nakibiyangan. Sige lang aduwan at yung ginagaman Wow. Anak mabalay. Siyempre, ba din mabalay natin. Siyempre, babae ka lang ng kapkambal. Well, tuwang nga tiagin na po. Sige yung aduwa. Ilayat mo. Ilaya mo. Ilayat mo, makapakigtuk ka ba? Baka ni ba na Kunin alawin? natin ka. Agaw. Ilayat lang. Layat lang. Patuloy kasuling na basamo. Apa yan? Nagangsel. Hindi ka magtinga ay di makakalang. Hindi ka magtinga ay
Maluksaw tayo king kubra. Ay, nga tinaringan di kinihidakal. Natin, siyempre na ipalikot. Awan, ukol na kami na. Walang patanood Agbabudal ka mo. Kurang ka pa ito martituba ito. Alright, ay palakpakan Palakpakan tayo anak ko ni Mati. Mat, ayan. Tama isa kang anak kisay tinatingit iti tabayo yung family. Tanta, ito nagdakan manong kimat Wow. ah. Wow, na may iliw ka kinyami manong kimat. Pagpataginip ka lang. Wow, pagkagkagayan tayo lang ate manaw. So nga ito nagdakan. Shout out kini bago mo. Ay, natani bago mo. Ano na wow, bago mo natin nakapag. Sigurado ka? Sigurado ka nga baga. Asawang madam. Ay, uy, nagswerte ka, nagpindas ni madam ni Elena. Aray ko na sa kimot, tipiri mo. Ayan, tatay sinundo na kay Jai Kuya Kimat, tatay tulog na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamasayaw kini Uncle Kimat, tay tulog na. Dali di mga yat apo nga magipagtulod, ijay kayo laang likod. Amin na kasapulang manong kimat. Ikaw ay bukid niya mo. Yung dati kay kaya mo nga pabanglo, ipabalon ni Mag. Tayaw. At tapay ulis, ni Jas, na hindi ka aglamin. Tani tulod kayo. Aguri ka, lisyan nyo, tadagas nga may saging. Nangayap ka, iti parang may tanaw. Awan titanog. Tayaw. Itulod na ka na. Lisyan nyo, di masakit na ni Kimat, isurok na. Kayo. Kimat, ay utog nga di ka nalasatan. Kimat, ay na. Ay na. Anak isurot si Kalao. Alay, yung kanangkel Kimat, sapay na kumata na sayaan ni Pangay Karya. Alright, ayan, thank you so much. Ayan, tataman na po ti first set miningin ang gabi apo kawawin. Ayan, tatakadwa tayo pa apo ang gingganat vlog 30. Ayan, tati pa ini kada kayo apo, kasla halo-halo, umun-una gumimimas, rumabrabi, Pintas. palakpakan tayo ng tinasulit. Kasama kiningin. Salamat na iba. Gabi. Alright.